morning no. Sa karon nga tuig first ning groundbreaking nga nahitabo gihatag ni Kong Bambi uban sa paglaom team. Bagong gitukod karon ng multi-purpose building. Mao ba ninyo ang bagong barangay hall or unsa man? Yes, ma'am. Ang multipurpose nga mong gipangayo kang Kong Bambi adtong itong pag-ani nila sa paglaom na sila ipaglaom program sa Claveria. Amog yung gikuan sa gipangayo sa iyaha nga mahatagan unta mi og two-story building nga multipurpose nga mahimo namong kanang barangay hall. O thankful mi nga giabot yun sa pipila lang ka mga bulan. Okay. So, ma'am, ang inyo bang barangay hall kaniadto kay one lang isa ka story? Yes, ma'am. Then karaan siya, pila na siya ka tuwing mga 90s. 90s ba siya? Oo. So, unsa siya made up, ma'am? Kahoy lang. Kahoy, then sige lang din renovate. Oh, really. So, unsa na may tabo, ma'am, sa inyong karaan nga baryo hall? So, baryo hall ninyo pag mobalhin na mo sa bag-o pohon? Purpose namo nga ihatag mo sa lain pod nga mga ahinsa sa amo ang barangay sa mga city or either sa amo ang women's o depende ra sa amo masabutan sa council. So, ma'am, base na doon na po kay mensahe, ma'am, no? Ilabi na sa mga nagpaluyo para nga mahatag ang katumanan ninyong gihangyo nga usa ka multi-purpose two-story building, ma'am, no? Dako kaayo akong pagpasalamat no sa kanang kangkong Bambi Imano sa iyahang quick response nga among pangayo nga dugay na namo handom sa barangay Hinaplanan tungod kay ang barangay Hinaplanan dako siya nga barangay dinhi sa lower tapos kanang ulahimi sa kanang nahatagan o kanang two-story nga kanang mahimo na barangay hall dako gyud kaayo ang among pasalamat ngalan sa Barangay Council sa Hinaplanan. Kung dako kaayo mong pagpasalamat sa imong quick response nga imong gihatag ang proyekto kanamo dili lang sa imo kundi sa paglaom team. Daghan kaayong salamat.